Nakatilaw na bakaning pagkauna, kung wala pa tiwasag tanaw ning video ha para makabalo ka gyud sa pagtirada. What's up mga agaw? Kumusta kamo mga agaw? Karon mga agaw magluto ta ning ulog manok mga agaw para mulami ni siya ato ni siyang tugon, pero sana tuluto nato sang lapuan daan mga agaw. Pabukala nato siya daan mga agaw kay para inigsugba nato dali na lang maluto, pero sa dili pa ato sana siyang kuag sungo or simod ba ana maguna siya para lami na gyud ba. Kuan ra nato sungo agaw kay inigsugba nya nato magsige nya nagyaw-yaw ba para anay mong silingan diyang maritis kaayo. Pero sa dili pa nato luto na gaw ato sa nang mariniton, marinate basta maunay tawag kay dire sa mua mao man na kung marinate na unya sinyo o inyo ha pun na lahi man ta, Bisaya man ko, Tagalog ka, English mo maunay inyo ha. O sige ana ta di ato ni siyang imarinidaag mga 4 ka oras mga agaw kay bulahan mo suhop ang timpla ba kani atong timplada bang lami kay ba. Pag-abot sa 4 ka oras mga agaw ako na siyang gituog kay hapon man to na ako gibuhat mga alas 2 man to nya gabi na maron alas 6 naman di mao na ni siya mga agaw ako na ni siyang gituhog-tuhog na. Kung wala pa mo katilaw ani nga pagkaon akong ikasuggest ninyo sulayi yun ninyo di ba makakita gyud mo diha gyud mo kaingon nga lami man po di ay. Nakaingon na gyud kong lami mga agaw kay ako naman gibuhat sa una ani igor akong magsigig palit ani dias mga kali-kali, pero karon ako nang gibuhat oy nibaga naman dayagaw ato na ni siyang itak-ag hinay-hinay para maluto dayon kay gutom na excited na kong mukaon na ani mao ni akong paborito. Pasensya na day kaayo sa mga dili ganahang mga og ulo ha kay ako paborito man gyud na ako na nya akong gi-content ra pod ba para pod makakita pod mo ba nga lami man pud ning isugba ning ulo mo man gitawag diri sa mag tosino or tuhog-tuhog. Giparisan pud ako nagduha ka buok talong mga agaw, lami man gud pod ang talong agaw usa pa pod daghan atong baga para pod dili mausik ba aning baligjis ra nga uling nya dili mahurot natog sugba dagang baga maog daw ra usik di ba. Aning dapita mga agaw luto na gyud ni siya ako na ni siyang haonon mga agaw kay lami na ikaon gusla na baya. Pag humana tog haon atong pahirag ketchup ra ni akong gipahid-pahid ani mga agaw kay para mo kolor siya mo pariya pud siya sa ako ang palaliton bang nga tugtog kali-kali ba. Humana tog pahid-pahid ana mga agaw ang sobra ato ra po na siya butangan og patis ug suka kay mo atong himuog sausawan impos ana tog tulo ka buok limonsito or kalamansi sa bisan unsay tawag ani sa inyo basta mo ni siya diri sa mua. Din pag humana na ato na siyang imikos-mikos agaw ba imikos-mikos agaw pusan og sili 4 ka buok dili ra kay nato daghanon agaw kay mga bata ani mukaon man pud sila ready na ni mga agaw fights na mga aon na ta ninyo mga agaw. Sam Harabilla kuha nagplato didto, Marlon Morales Busar kuha nag kutsara, Linme Binetes dali na, Danica Galbi mga aon na ta, Jinsaymer Mars dali na mo mga aon na ta, Ardi Pabayos dungan ta ninyo gaon mga agaw. Saluhi ko ninyo diri mga agaw kay lami kay na kuha ang gigaw giluto mga agaw ba parisa ginununan, pero wala ko ni kubit sinununan agaw karing ulo sa manok ako kay muna akong paborito. Parisa nato aning humay agaw pwede na kaayo, pero matod pa nila mga agaw kani kunong humay pwede ra mo kuno gulay sod ani, pero naamon ko gigipalit nga ulo nya mao po akong paborito. Sa mga dili day ganahang mukaog ulo sa manok no, sulay lang yun ninyo ni mga agaw, di yun mo magmahay sulay lang basta inyo yung lamiun og timpla pareha sa akong tirada. Ingon man gud nila wala kunoy lami ang ulo kay wala kunoy unod makaon, pero naay utok og mata og kaning panet sulay baling lami magpili-pili man pud mo og sudan mga agaw dili mo mabuhi sa bisan asa nga lugar kay ngano pilian man mo bisan unsa nga klase sa pagkaon lami gyud na siya depende ra na sa preparasyon. Mao nang akong ikasulti ayaw mo pagpili-pili. Taas-taas na niya akong istorya murag mananghid na ko ninyo mga agaw kay nabusog na ko. Daghan kayong salamat kaninyong tanan sa makanunayong pagtan-aw sa akong mga video. Shout out kaninyong tanan mga silingan, mga solid followers, mga bashers, mga silent viewers, dagang salamat amping mo kanunay and God bless us all.